Okay, so maing hapon sa tanan. Glory to God, no? So, igsoon murag tugnaw jud gihapon kaayo diri freezing freezing sa gawas tugnaw kaayo, no? So, mao nang double gihapon tag sulot karon. But praise God, no? Kay bisan nagtugnaw. Lamin tay bukot og habol pero bangon, no? Spend time ta diha uban sa Ginoo. Pinaagi sa pagbasa sa iyang mga pulong. So uban ko igsoon kung naa kay Biblia karon diha, no? Atong ablihan dalaygon ang atong buhi nga Dios. Okay, so igsoon na nata sa Numeros chapter 5 karon, no? Glory to God. So chapter 5 murag mubo ra, so hopefully makahuman ta og pipila ka mga chapter karong adlaw, no? Basta ang ato ang tinguhaon nga at least 20 to 30 minutes ang atong magasto sa matag adlaw sa pagbasa sa pulong sa Ginoo. Unya ato rang ihatag sa Ginoo ang tanan kay siya na ang bahala, no? Unsaon niya nga masabtan nato ba pinagi sa iyang balang espiritu, no? Kay kung ato alang kanang kaalam igsoon dili magsilbi, no? Kinahanglan gyud nato ang balang espiritu nga may magadan-ag sa tong hunahuna, no? Maghatag ka nato kaalam nga langit, no? So magampo sa ta. Hallelujah. Dalaygon og mahimayaon na mga Dios. Salamat kayo, Lord. Ning natak na Ginoo karong adlaw. Ni maming gitagan og lain nga adlaw, Lord, aron makapaminaw sa imong mga pulong, makabasa sa imong mga pulong, Lord. And salamat Ginoo. Nga despite sa katugnaw sa higayon, ikaw Ginoo nagapahinumdom ka namo. Nga molingkod, maminaw sa imong pulong. Tabangi kami, Lord, nga mo kining ma-apply sa mo ang kinabuhi sa matag adlaw. Lord, among ginaimbitahan ang imong balang espiritu nga mamuhat sa mong taliwala. Even Ginoo katong manan-awa ni nga video, Lord, I pray nga imo silang panalanginan uban lang tibok panimalay, Lord. Salamat nga imong tagbuon ang ilang mga panginahanglan sa tanang aspeto sa ilang kinabuhi. Lord, labaw sa tanan ang ilang espirituhanong kinabuhi nga maduol diha kanimo Ginoo. Nga Lord, magtubo mi diha kanimo, Lord, nga mong pagsalig, Lord, mahimong lig-on ug dili matarog Ginoo sa bisan unsang problema nga moabot sa mong kinabuhi. Tabangin mi Ginoo. Pahinumdumi kami kanunay Ginoo. Nga kining tanang pagsulay sa kinabuhi, Lord, lumalabay lamang. Apan ang imong pulong magpabilin hangtod sa kahangturan. So salamat, Lord. Dalaygon ikaw sa walay katapusan, kamong pasalamatan. Lig-unang matag usa ka namo Ginoo sa matag adlaw nga hangtod sa imong pagbalik, Lord. O kung hangtod kano sa among kinabuhi diri sa kalibutan, Lord, mahuman mi diri nga successful, Lord. Mahuman mi Ginoo nga ikaw Ginoo nga among tagbuon sa kinahuli-an kinaulihi ang kanang time Ginoo nga among madunggan diha kanimo, Lord, nga mayon ka nga welcome, good and faithful servant kanamo, Lord. Mao lang namong pangandoy Ginoo nga ikaw mong makauban like eternally, Lord. Salamat Ginoo nga even sa karong adlaw ikaw Ginoo ang aniya sa mong taliwala. Dili man ka namo makita, Lord. Apan salamat sa imong gugma nga nagpadayag kanunay, Lord, kung unsa minimo gihigugma Ginoo. Thank you sa tanan, dalaygon ikaw. Pinagi sa ngalan ni Jesus. Amen. Praise God. Glory to God. Amen. Hallelujah. Glory to God, no? Praise Jesus. Hallelujah. Okay, so naa na ta sa Numeros chapter 5. Glory to God. Kini nga chapter gitaganog title nga gipagawas ang mga giihap nga hugaw. Okay, so atong sugdan, no? Chapter 5 verse 1. Ang Ginoo mingon kang Moises. Okay. Sultihi ang mga Israelita nga kinahanglan nga pagawason nila sa kampo ang mga sanlahon ingon man ang mga may nag-agos sa lawas ug ang nahugaw tungod kay nakahikap og patay. Verse 3, pagawasa sila ang dili sila makahugaw sa kampo diin ako magpuyo sa taliwala sa katawhan. So ang Ginoo sa Old Testament naa siya nagpuyo sa tulda, no, nga tagbuanan. Dito siya nagpuyo sa taliwala sa katawhan. Dili man siya makita physically, but ang presensya sa Ginoo kanang nagpakita, no, kanang ang glory sa Ginoo ba ilahang makita, no,
through kanang panganod or usahay aso, usahay kalayo, no? Sa tong burning bush, nya katong naa sa Mount Sinai, no, nga natabunan og kanang clouds ang tibuok kanang bukid, no? Kato presensya to sa Ginoo, ang glory to sa Ginoo nga ning naog, no? So ing ana ang ilang makit-an sa una. Pero dili ka ng tao nga pareha sa tuwa, dili, no? Kundi ka ng katong sa kanang panganod or kalayo kaning sa time nila Moises ba, no? Okay, so padayon na nato. Ingon, gituman kini sa mga Israelita o gipagawas nila silang tanan sa kampo, no? Tanang hugaw gipagawas sa kampo. Okay, verse 5. Okay. Bayad sa mga kalapasan nga nahimo. Okay, verse 5. Unya ang Ginoo miingon kang Moises, sultihi ang mga Israelita nga kun ang usa ka tawo magluib sa Ginoo ug makahimog sayop sa iyang isig ka tawo, sad-an ang maong tawo. Kung magluib, ningon diri kung ang tawo magluib sa Ginoo ug makahimog sayop sa iyang isig ka tawo, sad-an ang maong tawo. Kinahanglan nga isugid niya kini sa taplan, ug taplan ang iyang nalapas, ug pakapinan pagayod niya, ug ikalima kabahin. Adto niya kini ihatag sa iyang nasad-an. Verse 8, apan ko nang iyang nasad-an patay na, ug walay paryente nga modawat sa bayan, mahiadto kini sa Ginoo, aron magamit sa mga pari. Apan kini wala pay labot sa laking karnero nga ihalad niya aron pagpapas sa iyang sala. Okay, verse 9. Ug ang tanang halad nga mga balaang butang nga dad-on sa mga Israelita ngadto sa maong pari, maiya na sa pari. Verse 10. Ang ihatag ngadto sa pari, maiya na kini. Okay, so verse 11, mao ning mga asawa sa matahapon nga mga bana. Oy. Okay, verse 11. Unya ang Ginoo mingon kang Moises, sultihi ang mga Israelita nga kun ang asawa magbudhi sa iyang bana ug makighilawas sa laing tawo ug wala masayod niini ang iyang bana ug wala man gayoy makasaksi batok kaniya kay wala siya sakpi nga nagbuhat sa ingon. Apan mga bugho ang bana bisan wala siya mahibalo sa pagbudhi sa iyang asawa, o kun mga bubho ang bana bisag walay dautan nga nahimo ang iyang asawa, kinahanglang dad-on sa bana ang iyang asawa ngadto sa pari. So kanabang kung magselos iyang bana, masigula wa kabalo iyang bana sa gibuhat siyang asawa, dad-on sa iyang bana iyang asawa sa pari, no? Magdala sila halad alang sa iyang asawa, tunga sa gantang nga si badang harina. Kinahanglan dili niya kini butangag lana og insenso, kay halad man kini nga pagkaon tungod sa pangabubho. Usa kini sa halad nga pagkaon nga magpaila sa sala nga nahimo. So masakpan gyud, no? Okay, verse 16. Unya dadon sa pari ang babae ngadto sa atubangan sa Ginoo ug magkuha ang pari og balaang tubig nga isulod niya sa sudlanan nga hinimog yuta ug butangan niya kinig abog nga kinuha gikan sa salog sa tulda ug patindugon sa pari ang babaye sa atubangan sa Ginoo ug bungkagon niya ang buhok sa babaye ug ibutang sa kamot sa babaye ang halad nga harina. Magkupot ang pari sa tubig nga pait nga nagdala og tunglo. Unya papanumpaon siya sa pari nga magingon, kung walay lalaki nga nakighilawas kanimo ug wala ka maghugaw-hugaw sa imong kaugalingon samtang ubos ka pa sa gahom sa imong bana, dili ka dutlan, no? Dili ka dutlan sa gahom niining tubig nga pait nga nagdala og tunglo.
So kung inosente ang asawa, no? Okay, kung inosente ang asawa, dili siya madutlan sa tunglo. No, dili siya madutlan sa tubig nga pait nga adunay dala nga tunglo. Okay. Sa 20, apan kung nagbudhi ka kaniya o gihugaw-hugawan mo ang imong kaugalingon o gipakighilawasan ka og laing lalaki, tunglohon ka sa Ginoo taliwala sa imong katawhan og mukuyos ang imong kinatawo og kakuhaan ka. Okay, verse 22. Musulod unta sa imong tiyan kining tubig nga nagdala og tunglo, og tungod niini kakuhaan ka og mukuyos ang imong kinatawo. Ug ang babay mo ingon amen, amen. So kumbaga maski wala pay saksi ba no? Walay tao nga saksi sa gihimo nga sala sa tao kaniadto. And even ba karon no? Ang Ginoo nakakita sa tanan, no? Magyo natong hinumduman perminti nga ang Ginoo nakakita sa tanan igsoon, no? Wala joy malilong atubangan sa Ginoo ba? Even gani ang atong kasing-kasing bisag kinsa nga tao di joy makakita unsay sulod sa atong kasing-kasing ba? Pwede man ta mag-smile no? Pero ang sulod sa atong kasing-kasing naglagot na di ay, no? Pero sa ang Ginoo di jud nato siya maatik, no? Di jud nato siya maatik. Kaya ang Ginoo makakita lagi bisan pagka nang imong gibati karon diha nga wala gyud nimo gisulti ni bisan kinsa, no? Ang Ginoo nakabalo na ana tanan, no? Kung imong basahon ang kanang sa Psalms bitaw, sa Psalms 139 daghan kay diha kan sa verses ba. Ako ma-remember katong ingon siya dito nga before pa ta mosulti sa pulong bitaw, kaning akong gisulti karon before pa nako ni isulti, kabalo na ang Ginoo unsay mo gawa sa akong baba. Ana ba? No? Una perminti ang Ginoo. So di nato siya maatik. So kining diri sa Old Testament nila, sa Biblia, nagpakita sa kanato ba nga ang Ginoo all-knowing gyud siya, no? All-knowing kabalo siya tanan. And so kaning gihimo sa pari diri kay wala man lagi witness pero nangabubho yang bana. So ang himuon diri nga ang iyahang gihatag nga tubig nga pait mao'y timailhan kung nangatik or kung tinuod or dili nga ang babay or ang asawa na nangabit ba or wala, no? Or kanang nakikhilawas ba siya laing lalaki or wala, no? Okay, so verse 23. Unya isulat sa pari kining mga tunglo sa usa ka basahon og papason niya kini pinaagi sa pagsawsaw niini sa tubig nga pait. 24. Og iyang paimnon ang babay niining tubig nga nagdala og tunglo og bation siyag hilabihang kasakit. Unya kuhaon sa pari gikan sa babay ang halad nga pagkaon alang sa pangabubho ug ibayaw niya kini sa tubangan sa Ginoo. Ug unya dadon ngadto sa halaran. Og magkuha siyag usa ka kumkum sa halad nga pagkaon. Ingon nga handumanan og sunugon niya kini sa halaran. Okay, pagkatapos niini paimnon niya ang babay og tubig. Kung gihugaw-hugawan sa babay ang iyang kaugalingon ug nagluib siya sa iyang bana, bation niya ang hilabihang kasakit. Kakuhaan siya og mukiyos ang iyang kinataw og mahimo siyang tinunglo taliwala sa iyang katawhan. Apan, verse 28, apan kung wala siya maghugaw-hugaw sa iyang kaugalingon, dili siya maunsa og manganak pa siya, no? So kung wala siya naghugaw-hugaw, meaning kung wala siya nakikhilawas og laing lalaki gawa sa iyang bana, dili jud siya madutlan sa maong tubig nga naay dala tunglo, no? So pero kung naghugaw-hugaw siya, ingon diri nga mubati siya hilabihang kasakit, no? O kakuhaan siya og mukuyos. Kani ang pinaka kay mukuyos ang iyang kinatawo, no? Og mahimo siyang tinunglo taliwala sa iyang katawhan, no? So mao nang igsuon, dili jud maayo lagi ng kana bitaw na kay bana or na kay asawa niya. Magluib pa jud ka, no? Mangita pa jud kag lain niya, tago-tago ka na feeling ni mo lay nakakita ba no kay wa jud nakasaksi ba, no?
Wala jud ka na caught in the act bitaw kay gwapo kay ka or maayo kay ka mo tago ba no? Pero hinumdumi gid perminti igsuon nga mao bitaw wala pa ka gipasakop sa Ginoo. Kay gitagaan pa kag chance sa Ginoo nga maghinulsol, no? Pero moabot gid ang panahon igsuon kung dili ka moundang ana di ka maghinulsol. I-allow gid sa Ginoo nga mabutyag na sa kadaghanan ba. Maulawan noong ka, no? Kay dili naman ingani ang ato ang kuan karon, no? Ang kanang practices ba. Di naman kadalon sa pari, di naman kapaimnon og tubig nga pait, ana no? Para kanang mahabaluan kung nagluib ba ka or wala. Wala naman tayong ani sa Old Testament. Pero sa tuwa karon mao ra magyapon baya ang Ginoo kaniadto karon og sa umaabot. Pero sa kung kaingon na lagi ang silot ba ning change, no? Kay gibayran naman ta ni Jesus bitaw. Dili na ing ani nga kanang grabe ka worst. Ang karon tagaan kita sa Ginoo chance after chance sa matag adlaw bitaw nga kanang maghatag gid sa ang Ginoo kanang kuan sa imuha ba kanang extension days ba nga hangtod nga mo surrender gyud ka nga Lord pasaylo ako Ginoo kay nagkamali gyud ko Lord kanang ana bitaw mo accept pa no kay wala magi perfect sa to bisan ako makasala man ta sa Ginoo usahay no pero ang pinaka-importante lang gyud nga kung pa kanang kuanong kita sa Holy Spirit nga oops dili na maayo imong gihimo kanang ana bitaw makahinuklog lang ta nga Lord pasaylo ako Ginoo tabangi ko Lord nga mausab ning akong kinaiya Lord mausab ning ako ang kinabuhi kanang tabangi ko Lord nga magkinabuhi kong mataro nga mauyon sa imong kabubuton ana bitaw ang gusto sa Ginoo sa tuwa nga mga dayong pasalo sa iya lagi no kay kung dili moabot yun ang time igsuon no nga mabutyag yun sa kadaghanan nya mas maulawan kag dako no pero kung mo confess ka sa Ginoo tabangan ka sa Ginoo no nga siguro maulawan gyapon ka pero dili kayo ing ana ka worst no kay nangayo makagpasaylo no so tagaan ka sa Ginoo grasya no tagaan ka sa Ginoo kanang mercy no kay merciful man ang Ginoo kanang bitaw mo tang deserving kay kang maulawan pero wala gihatag sa Ginoo maulawan ka kana bitaw kana mercy kayo na no kanang kuan kanang grasya kay ang Ginoo no kas wala ka dili ka deserving nga dili maulawan no kay syempre labi na kanang imong nadaot nga family bitaw kanang basta kanang dako ang imurag dako kayo mong nahimo ba pero dili ka deserving nga panalipdan no pero gipanalipdan gyud ka sa Ginoo bitaw kana bitaw so kana grasya na sa Ginoo no? So kanang deserving ka nga maulawan pero wa ka gipakaulawan sa Ginoo kana mercy no okay grasya o merciful ang Ginoo no kay deserving kay ka nga makuan pero dili kay ka deserving ba pero gipanaliptan pa jud ka sa Ginoo no di ba so unya tabangan pa jud ka sa Ginoo kung mga ikagpasaylo sa iya so igsoon kung ikaw nagtago-tago pa diha no pangaya nagpasaylo sa Ginoo karon well napay panahon no ayaw pagpaabot nga mabulgar sa kadaghanan ng imong gihimo sa tago no kay mas maulawan kay igsoon. Okay, so verse 30 o 29. Ingon mao kini ang balaod mahitungod sa pangabubho kun ang usa ka asawa magluib sa iyang bana bisag ilalom siya sa gahom sa iyang bana o kun abutog pangabubho ang bana dadon sa bana ang iyang asawa ngadto sa Ginoo ug himuon sa pari kining maong seremonyas. Kay 31 ang bana dili isipon nga sad-an apan kun sad-an ang asawa kinahanglan mag-antos siya sa silot sa iyang sala no hallelujah. Okay, so mao na ang chapter 5 igsoon no mga pahinumdom no sa tua labi na katong nay mga banag asawa diha no nga mahimo tang faithful sa tuang pares no siguro kung imong bana nagtrabaho sa layo kanang magmatinud-anon ka sa imong bana ngan nga ang Ginoo nakakita sa imong sa matag adlaw kung nagtrabaho imong asawa ikaw ba na nabilin no be faithful sa imong asawa po no
Una-una perminti nga ang Ginoo nagtan-aw. No nya pangayag tabang sa Ginoo nga kana bang masatisfy ka bisan og layo mo, masatisfy ka sa inyong communication, no nga ang Ginoo na sa inyong center sa relationship, no, para dili maguba ang inyong kaminyoon. Kay kung ang usa sa inyo ha magluib, ang Ginoo nakakita man jud, no. So dili gyud na palagpason sa Ginoo. Kung magpadayon gihapon mo ana inyong pagluib, inyong Ginoo i-allow gid sa Ginoo nga mabutyag na sa kadaghanan, no. Nya maulawan ka. Na dili lang ikaw maulawan, pati ang imong tibuok panimalay, no. Imong asawa maulawan, imong mga anak maulawan. So tanan daghan og madamay sa imuhang gihimo sa hilom or sa tago, no. Kung mabutyag na igsuon daghan og masakitan. Nya daghan ang maulawan. So maayo na nga karon pa lang kung apa ka nasakpan, undangin na igsuon og pangayog tabang sa Ginoo. Pangayo o pasaylo sa Ginoo kay giyahan gyud kay igsuon. Kung sincero ang imong kasing-kasing, for sure mutabang gyud ang Ginoo, no. Mutabang gyud siya kay ana siya nga kanang iyang kasing-kasing duol sa mga kanang broken hearted ba. No kana bitang sincero ka ay ka ba nga nangay kag pasaylo sa Ginoo kay kanang nanginahanglan gyud kag tabang, no. Ang Ginoo mutabang gyud. Oh, hallelujah. So padayon ta no sa chapter 6 mo ni ang mga balaod bahin sa Naseryo. Okay, nakalimot kung unsang Naseryo, no. Okay, pero okay, so Naseryo siya. Is chapter 6 verse 1, ingon diri ang Ginoo miingon kang Moises. Sultihi ang mga Israelita nga kun may lalaki o babae nga maghimog panaad sa pagkanasero ug maghalad sa iyang kaugalingon ngadto sa Ginoo, kinahanglan nga dili siya moinom og bino o bisan unsang ilimnon nga makahubog. Dili siya paimnon bisan ganig suka o duga sa ubas o mukaon siyag ubas labas man kini o binulad. Oh, verse 4. So kining nasiro di ay kanang magkuan ni murag nag-serve sa Ginoo, no, sa there's sa tulda nga tagbuanan or kanang under sa pari, no. Okay, 4. Sa tibuok panahon sa iyang pagkanasero, kinahanglan nga dili siya mukaog bisan unsa nga gikan sa ubas, bisag liso pa lamang o panit ba niini. Stricto kayo ang pagkahatag og instruction, no. So dili di siya pwede mo inom og anything nga gikan sa grapes, no. Ubas is grapes, di ba? Okay, verse 5. Kinahanglan nga dili niya putlan ang iyang buhok. Oh, murag si Samson. Naka-remember mo sa kuan ni Samson sa iyang story ba? Pero dito pa na siya sa Judges pa na siya. Dili pa man ta sa Numeros, no, pero naka-remember lang ko kay siya dili putlan ang iyang buhok, ano? Oh, Nasero is Nazarene, di ba? Kanang siya kanang consecrated siya para sa Ginoo lang gid siya, no? Ug manghimungot siya kun dili pa matapos ang iyang panaad. Kinahanglan nga mabalaan siya ngadto sa Ginoo. So tanan, no? At kinahanglan nga dili usab siya moduol og minatay bisan kun iya pa kining ginikanan o igsuon aron dili siya mahugaw kay anaa man sa iyang ulo ang iyang simbolo sa pagkahinalad ngadto sa Ginoo. 8. Balaan siya alang sa Ginoo sa tibuok panahon nga siya Naseryo. 9. Kung pananglit may tawo nga sakalit mamatay diha sa iyang tupad ug mahugawan ng iyang ulo, kinahanglan nga kiskisan niyang iyang ulo human sa ikapito ka adlaw ug sa ingon mahinlo na siya. Verse 10. Sa ikawalo nga adlaw magdala siya duha ka tukmo o duha ka kuyabog nga salampati ngadto sa pari didto sa pultahan sa tulda nga tagbuanan. Verse 11. Ang usa niini ihalad sa pari tungod sa sala ug ang usa iyang sunugon agig pagpapas sa sala kay nakasala man siya tungod sa minatay. Og niadtong adlaw usab iyang ihalad pag-usab ang iyang ulo ug magsugod na usab siya sa iyang panaad sa pagkanaseryo.
kinahanglan nga maghalad usab siyag laking karnero nga usa ka tuig. Ang kagulangon ingon nga halad tungod sa sala. Tungod kay nahugaw man siya. Isipong walay bili kadtong mga adlaw sa iyang pagkanasiryo sa wala pa siya mahugaw. 13. Kunang usa ka nasiryo makatapos na sa iyang panaad, kinahanglan nga muadto siya sa pultahan sa tulda nga tagbuanan. Didto maghalad siya og usa ka laking karnero nga usa ka tuig ang kagulangon ug walay tatsa ingon nga halad nga sunugon og usa ka baying karnero nga usa ka tuig ang kagulangon nga walay tatsa ingon nga halad tungod sa sala. Maghalad usab siyag usa ka turong karnero nga walay daot ingon nga halad sa pakigdait. 15. Ug usa ka basket nga pan nga walay patubo, mga torta nga hinimo gikan sa labing maayong harina nga minasag lana og mga apa nga walay patubo nga gipahirag lana uban sa mga halad nga pagkaon og ilimnon. Dadon kini sa pari ngadto sa Ginoo og ihalad niya ang halad tungod sa sala ug ang halad nga sunugon. Unya ihalad niya sa Ginoo ang turong karnero ingon nga halad sa pakigdait uban sa usa ka basket nga pan nga walay patubo. Uban niini maghalad usab ang pari sa halad nga pagkaon og ilimnon. Unya kiskisan sa nasiryo ang iyang ulo ug sunugon niya ang iyang buhok sa kalayo nga anaa ubos sa halad sa pakigdait. Okay, verse 19. Kuhaon sa pari ang abaga sa turong karnero kun kini maluto na og magkuha usab siyag usa ka torta nga walay patubo ug ihatag niya kini sa nasaryo inig kahuman niya kiskis sa iyang ulo. 20. Unya ibayaw kini sa pari ingon nga halad nga ibayaw nga binayaw atubangan sa Ginoo. Balaan kini nga bahin nga iya na sa pari lakip ang dughan nga gibayaw ug ang paa nga gihalad. Tapos niini makainom na ang nasiryo og bino. Okay, verse 21. Kini ang balaod alang sa usa ka nasiryo nga manaad. Ang iyang ihalad sa Ginoo kinahanglan nga tukma gayud sa iyang panaad. Ingon nga nasiryo. Kini walay labot sa uban pa nga kinahanglan niyang ihatag. 22. Ang parianon nga pagpanalangin. Okay, 22. Ang Ginoo miingon kang Moises, sultihi siya aron ug ang iyang mga anak nga ingnon ninyo niini pagpanalangin ang mga Israelita. Panalanginan og bantayan kamo sa Ginoo. Magmaluloyon og magmahinatagon siya kaninyo. Kahimutan kamo sa Ginoo og hatagan kamog kalinaw. Amen. Og miingon ang Ginoo kung ilang ibungat ang akong ngalan agig panalangin alang sa katawhan sa Israel, panalanginan ko sila. Okay, mao to ang chapter 6. So naapatay time, no? So atong tiwason ang chapter 7 kay medyo mubo rapod ang chapter 7. Okay. So chapter 7 mao ni ang mga halad sa mga pangulo. Okay, verse 1. Human mapatindog ni Moises ang tulda sa Ginoo, gidihugan og gihalad niya kini uban sa tanang galamiton niini ingon man ang halaran uban sa mga galamiton niini. Verse 2, unya ang mga kadagkuan sa Israel nga pangulo sa tagsa-tagsa nila kabanay o panimalay o nga maoy nagdumala sa pagpanglista, nagdala sa ilang mga halad sa atubangan sa Ginoo. Ang ilang gidala unom ka karwahi nga may atop og 12 ka baka. Usa ka karwahi sa matag duha ka pangulo ug usa ka baka sa matag usa kanila. Gihalad nila kini atubangan sa Ginoo. Unya miingon ang Ginoo kang Moises.
Dawata ang ilang halad aron magamit kini alang sa mga buluhaton sa tulda nga tagbuanan ug gihatag kini ngadto sa mga Levita sumala sa ilang buluhaton. Okay, verse 6. Busa gidawat ni Moises ang mga karwahe ug ang mga baka ug gihatag kini sa mga Levita. Verse 7. Duha ka karwahe ug upat ka baka ang iyang gihatag sa mga anak ni Gerson alang sa ilang buluhaton. Verse 8. Ang mga anak ni Merari gihatagan niyag upat ka karwahe ug 8 ka buok baka alang sa ilang buluhaton nga ubos sa pagdumala ni Itamar nga anak ni Aaron. Number 9 o verse 9. Apan ang mga anak ni Kuhat wala ni hatagi bisag usa kay sila may nagatiman sa balaang mga butang nga kinahanglang pasanon. So, mga anak ni Kuhat, tagapasan sa mga balaang butang. Okay, verse 10. Ang mga pangulo nagdala usab og mga gasa alang sa paghalad sa halaran sa adlaw nga kini gidihugan. Gihalad kini sa mga kadagkuan didto sa atubangan sa halaran. Verse 11. Unya miingon ang Ginoo kang Moises, kinahanglan nga sa matag adlaw sulod sa 12 ka adlaw usa ka pangulo ang magdala og mga gasa alang og mga gasa nga alang sa maghalad sa halaran. Okay, verse 12 to 83. Gidala nila ang ilang mga halad niining mosunod nga hanay. Okay. Adlaw banay pangulo, no? Ang una, di ba, gihanay man, no? Ang una si Judah, no? Nahason nga anak ni ang pangulo si Nahason nga anak ni Aminadab. Okay, ikaduha si Isakar, ang banay ni Isakar. Ang pangulo si Nathanael nga anak ni Zuar. Ug ikatulo si Zabulon, banay ni Zabulon. Ang pangulo mao si Eliab nga anak ni Hilon. Ug ang ikaapat si Ruben, banay ni Ruben. Ang pangulo mao si Elisur nga anak ni Sedeur. Ikalima, ang banay ni Simeon. Ang pangulo si Selumuel nga anak ni Sorisadai. Ikaunom, ang banay ni Gad. Pangulo si Eliasaph nga anak ni Duel. Okay, so ikapito, ang banay ni Ephraim. Okay, ang pangulo si Elisama nga anak ni Amihud. Kang ikawalos, ang banay ni Manases. Ang pangulo si Gamaliel nga anak ni Pedasur. Ikasiyam, ang banay ni Benjamin. Ang pangulo mo si Abidan nga anak ni Gideoni. Okay, ikanapulo, ang banay ni Dan. Pangulo si Ahasier nga anak ni Amisadai. Okay, so ikanapulog usa sa banay ni Aser. Ang pangulo mo si Pagiel nga anak ni Okran. Ikanapulog duha sa banay ni Neftali. Ang pangulo si Ahira nga anak ni Inan. Okay, managsama ang halad nga gidala sa matag usa ka pangulo, usa ka plata nga bandihado nga may gibug-aton nga usa ka kilo og tunga og usa ka planggana nga plata nga may gibug-aton nga 800 ka gramo sumala sa opisyal nga sukdanan nga gigamit sa dapit nga balaan. Kining duha puno sa harina nga gisagulag lana alang sa halad nga pagkaon. Usa ka bulawang plato nga may gibug-aton nga 114 ka gramo ug puno kini sa insenso. Usa ka turiyong baka, usa ka turong karnero ug usa ka laking karnero nga usa ka tuig ang kagulangon alang sa halad nga sunugon. Usa ka kanding alang sa halad sa sala ug duha ka baka, 5 ka turong karnero, 5 ka laking kanding. Okay. Og 5 ka laking karnero nga usa ka tuig ang kagulangon alang sa halad sa pakigdait. Okay, so
Ang tanang mga halad nga gidala sa 12 ka pangulo alang sa paghalad sa halaran mao kining mosunod. Kay 12 ka platang bandihado ug 12 ka platang planggana nga miabot og 27.5 ka kilo ang gibug-aton sa tanan. Okay. 12 ka bulawang plato nga puno sa insenso ug may gibug-aton nga 1.36 ka kilo ang tanan. Kay sunod, 12 ka turiyong baka, 12 ka turong karniro, 12 ka laking karniro ang usa ka tuig ang kagulangon ug uban niini ang mga halad nga uhay alang sa halad nga sunugon. Kay 12 ka laking kanding nga ihalad tungod sa sala ug 24 ka turyong baka, 60 ka turong karniro, 60 ka laking kanding o 60 ka nating karniro nga usa ka tuig ang kagulangon alang sa mga halad sa pakigdait. Okay, sa pagsulod ni Moises sa tulda nga tagbuanan aron sa pagpakigsulti sa Ginoo, nabati niya ang tingog sa Ginoo nga misulti kaniya gikan sa ibabaw sa sudlanan sa kasabutan sa tunga-tunga sa duha ka kirubin. Hallelujah! Praise God! So, mauto ang chapter 7. So, karong adlaw atong nahuman ang chapter 5, chapter 6, o chapter 7. So, tulo ka chapter atong nahuman karong adlaw igsoon. So, salamat kaayo nga hangtod karon naagihapon ka diha. Glory to God. And I pray, no? I declare nga ang Ginoo padayon magabless sa imong kinabuhi uban lamang tibok panimalay igsoon dalaygon ang Dios sa walay katapusan. And I pray nga ikaw padayon, no, nga magtubo nga mga lagad sa Ginoo hangtod sa iyang pagbalik. Dalaygon ng Dios, magkita na usab kita igsoon hangtod sa sunod higayon. Glory to God. Amen. Praise the Lord. Salamat igsoon.